strike. Nice. Nice. Sa kanin. Two strike. Nice one. Mayong hapon guys, natakaroon sa atong spot nga sige balik-balik. Ang gingon nila sig balik. Sa ginganlan man na magpagubo kay mga tagiya ng yuta nga mga gian mga pagubo man. So nga to ko pa daw nga. Punas kay ron. And it's 4 PM. Siyara kita kakuharag. Alas 4 sa hapon. Totobra siguro tayo mga alas 5:30. Nga ng orasa. Nga ng orasa rata kutob. 5:30 garo. Gamit ata itong ultralight. O nga itong gilis na na itong cox. Ang itong white tiger. Gilis na na itong cox kay. Sige na itong kaanukan itong una. Ito be, first cast. Kailangan manawam dito pika to. Grabe. Kitag itsa dito. Naidagang ng layat yung abalo. Manjoy na nagad. Alintar ko. Tumoy na po ta. Syaro. Hantod mungit-ngit. Dito muli. Balinta. Ikan ta dito tumoy. Balinta na spikas. Grabe na ilang buya. Lapas mo kayo. Lambuyo, lapas na kayo dari spikas. Syaro nung gid. Kuo na tanan. Ika na. Tag, kuan ni nagbitay ring. Kuan na. Ika na. Nanoy sa ulo, grabe naman gina. Lah. Strike. Nice one. Alas ubos. Nice. Naros kilid. Asa naman eh. Oops. Agoy, talakitok nga gamay. Talakitok di ay. Di kalik. Talakitok din gagmay oh. Sus. Sabi. Fish on. Dito mga sagol dito sila naglayat-layat di ay. Dito sila. Sagol sila. Hindi kagawas eh. Hindi kagawas eh. Nalubong og maayong sa baba. Ang hook.
sa pagkagawas nimo. Naras duol. One zero. Asa na karon sila? Nawa na. Mga autorog balik. Gamaya. Oh? Oo na makuha sa mga adjing. Asa naman sila nawa na. Naras last doon. Bas balik deh. Oh. Dira to na ko nakuha. Strike, nice. Nice. Saka ni. Wala, nakabuhi. Uy, sayang na. Shush, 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 shush. Sayang nga eh. Panidagan dia. Ngaon palagi na sila. Strike, Allah. Uy, ay. Kaduha na strike kan. Adi siguro na strike eh, basura garo ni. Agoy, ada ni sunod. Pagtagyod. Ay klaro. Okay, mau na to. At least natay usa. Talakitok. Gamay. Sige na lang. Okay guys, salamat kayo sa pagtanaw. Salamat kayo sa pagsuporta ug hanggang sa muli.